Nalitag sa mga operatiba sa NBI Cevro ang usa ka lalaki nga giingong namaligya sa iyang lawas online. Sayra nato ang detalye sa report ni Alan Domingo. Nagtingkagol sa detention facility sa NBI Cevro ang lalaking taguon sa ngalang Kanor. Human nadakpan sa entrapment operation sa NBI niadtong Lunes sa Osaka Hotel sa Dakbayan Sugbo diin nag-abot siya og ang NBI agent nga nagpakarong ingnon nga kliyente og dinhi giaresto nila ang lalaki. Unang nakadawatong reklamo ang NBI sa kalihukan ni alias Kanor nga gawas sa masahi nagtanyag usab kini og extra service ngadto sa mga kliyente bugti sa dagkong kantidad. Gipaagi niya ang iyang advertisement sa kaugalingon sa social media page diin na monitor sa NBI nga misangpot sa entrapment operation. Taga Cagayan de Oro City ang suspect. We find this kind of operation very important because who knows, this might be the reason why our HIV infection is constantly rising. Not only one complainant but several complainants who had fallen victim to these pages. Habal-habal Cebu Riders, Mamayutay sa Cebu, and LGBTQ Cebu. Usa sa gisusi karon sa National Bureau of Investigation ang nadawat nga reklamo nga adunay mga kliyente nga gikuhaan og mahulagway samtang natulog sila panahon sa paghimo og serbisyo o gamiton kini alang sa extortion activity sa mga suspect. Giangko ni alias Kanor nga nag-sideline siya sa paghatag og extra service kung mangayo ang kliyente sa serbisyo. Magpadala ramaton pa siya og hubo nga hulagway kung mo diman ang iyang kliyente nga kasagaran pareho niyang lalaki. Talag sir, ka na sir, bihira, once in a blue moon, lagi na kinabuhat sir. Pila po'y bayad nila nimo? 699 ra sir. Nangayo og pasaylo ang dinakpan, kinsa ng hinaot nga mahatagan og kagawasan alang siyang second chance. Mianhilang siya sa Sugbo kay mangumpra og buwak alang siyang negosyos Cagayan. Panabalhog na hinuon siya sa bilangguan. Napasakaan na siya og kaso sa piskalya sa Cebu City. Pasayloon lang gid ko nila sir kay nakalapas makako. Kang sa tanan nga nagano unta mapasaylo butan ako nila kay. And he has been charged with violation of Section 4C1 of RA 10175 or your Cybercrime Prevention Act of 2012. The bail recommended for him is 120,000 and the penalty for this particular violation is 6 years to 12 years and a fine of 200,000 to 1 million pesos. Kauban si Clifford Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.